Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Gikulbaan ko to. Ha? Anong gikulbaan mo ka ni kay? Ako no? Kulbaan sab ko kung kulbaan ka. Gibati lang nako nga. Ano sa ni kay? Nga may mahitabo na sab karong gabi una. Unsa? Noon dia day, oy patagal storya. Tinuod na magingol, ha? Mao lagi na toto. Lula. Unsa naman mahitabo ni kay? Aha. Ay nala nagtaguin na naa si mong huna-huna. Kay dahil ba na magdugo nga doon nagkagitaguan ba? Ikaw lula ba? Sip-sip ki kay? Ay kung ganda sa kipap. Sorry. Ni kay, unsa maga ha? Ambot, wa ko makasabot. Gikulbaan kog maayo. Man ka diha luyo sa dakong kahoy. Dali, may ipakita ko nimo. Ha? Dali na. Tanawan niyo, aron makapauli ka na. Ha? Pero ngit-ngit naman diha. Ayaw paggamay. Nalang ko ipakita nimo. Sige na. Ay, sa may ipakita na ako, gwapo. Dali lang. Ikaw ang gusto kong muhukom kung unsa ning butanga. Ha? Hay man anak ba? Kanaw, kanang nasa yuta sa ubos. Tanawa, kung unsa na. Uy, sa mana, ito mana. Ni kay. Misigay mo mga mata. Anong ka? Oh, lula. Uy, hala, ka to. Ni kay, nasundlan na kag daotang espiritu. Oo. May nahitabo, gyud. Hala, Unsa man? Dili na ko makita. Pero, may nahitabo. Salamat nga miagi ka dining lapita. Kay kiyatagan ko ni mo kalipay. Bili na! Oh, andoy na usaban ka. Dunay gipatay. Babae na sab. Oh, unsa? May girip na sad ang rapist. Uy, kinsa man? Ang anak ni Minil. Nakita sa dapisdan nga wa ni sa putog, wa na'y kinabuhi. Unsa? Ikaduha na ng biktima sa rapist kung mauna. Kinsam gyud ka ang rapist. Uy, buntag naman di ay. Ihagago ka. Kago ang gusto tuon lingkod sa punuan sa kahoy. Ilaga ko dakpalag ni Minay. Ilaga ko dakpalag ni Pes. Dakpol siya. O sa mga nagpanon sa ubos. Ilaga ko dakpalag Toto. siya. Toto. Toto, pagbata. Toto. Wow. Ni kay. Untag naman day. Piyawa na ko eh. Unsa man ron? Pati yun ko na ang rapist. Uy, hala, ay mas lula. Wa mo sa sandigan nga kahoy gabi. Pangitaan imong lola. Tuta! Hey! Hala, ikiripis. Lakaw! Lakaw, tago sa kakahuyan! Tago! Ano man? Ang tanang lalaki din sa itong barangay, gipatawag ni Kapitan! Ano man? May gi-rape o gipatay na sab ang rapist! Unsa? Bao ka nagkakagubtan ang mga tao sa ubos. May gi-rape na sab ko na o gustong imbestigahon sa Kapitan ang tanang ulitaw din sa atong dapit! Piyawa ko na ng... Ano kong tanag yung ulitaw nila? Maulag eh! Magtago-tago lang tutok tago. Ayaw siya patago, lola. Oh, ngano dili man nimo sa pataguon? Basin og pasangin lang siya nga mo may patay og may rape sa biktima.
Kauban na to din sa kilid sa kakahuyan si Toto. Kinsa makasaksi nga wa siya gibuhat nga daotan gabi eh. Kay naghagok ra siya na punuan sa kahoy. Da, sumkalulay mo mga pataguo nun. Oh, Hindi may, ini kayo sa mga akong buhaton day. Ikaw mag-bright na tong duha sa itong klase. Tambagi ko kung sa akong buhaton. Ang imong buhaton mauni. Suprami mo sa ripis! Inaw ko siyang biktima ni Pater! Ganti na mayo eh! Ay! Mausap ka na ang gusto na kumahitabo. Nga madakpan na ang way kasing-kasing nga rapist. Mabitaw nga kinala mo voluntaryo og paimbestigar ang tanang lalaki ning atong dapit. Ako! Mag-voluntaryo ako! Mag-voluntaryo ako! Hoy Toto, may kay nakauna ka sa pagboluntaryo. Sulti lang ko sa angay na kong buhaton. Sulti lang ko. Okay. O, kitsa pa'y mo voluntaryo diya. Linya dire. Unsa na masing nahitabo sa among dapit. Kinsa magid kaha ang rapist. Andoy? Ma, ako ni. Oh, Nikay? Nganong mibalik man ka din eh? Ma, may nahitabo na sa dinhi sa atong dapit. Gipatawag sa kapitan ang tanang mga kaulitawahan aron voluntaryong magpaimbestigar. Nahibaw ko, may gipatay o gilugos na sa dinhi sa atong dapit. Usa ka daga, gilabay sa daan ang patayng lawas. Unsa ma? Salamat sa iyong pagboluntaryo ha, Toto. Aw, nga na basta dili guilty issue kita nga mo voluntaryo gyud. Gawas lang kung doon na tayo daotang gibuhat. Maayo gid kayo ang imong gibuhat, Toto. Malipay nini ang kapitan. Ngaw, saday. Ikaw, Ha? ikaw, saan ka? Apil ka sa imbestigahon, ha? Oo. Tawo. Mabitaw nga niya ako. Nag-una-una ko ninyo aron mauna ko sa pag-imbestigar. Science, di ka? Science. Sa science. Walay. Sa? Wala. Isugas ripis, ha? Gisunod yun ang duha ka babay. Mapay pagkamatay sa usa, mipatay na siya saglain. Bangis among tao. Murag Ricky. Busa kinahanglang madakpan ug mailan siya sa labing daling panahon. Bangis. Murag Ricky na ko. Katos kay Ricky na ko butan na to. Bangis to siya pero butan. Kinahanglan jud. Kay Loy kay babay nga iyan ang makita niya, magustuhan niya. Siya muna na. Tagdiin ka siya, no? Kanlubag ka, taga kanlubag ka siya o taga kantigbak? Pero ako pagduda. Nagduda gyud ko nga posible nga taga kantigbak ang maong rapist. Unsa? O, may ginudahan na di kang tao nga makahimog dautan sa mga inusinting babay? Doon na. Yawan ni mo, no? Kita man! Pagduda lang ning ako ha. Duda. Pero importante nga maktuhan siya. Nga maugyod ang ng rape. Awin noon, kinahanglan nga may ilhan yun siya. Kay kuyaw kung masugutan niya si Nikay. Ha! Plangga na bagay na ako. Kaya si Nikay, plangga ka na ako. Pero, di sa kaandar Nikay ay. Di sa kaandar. Oh, suod gede kay mo si Nikay, no? Mulang! Hapit na ganyan may mag-auyab. Busa, kung kinsa man ang maong ripis, din eh, bisan gwapo pa na siya, ay bagnos ko ng naunis krasada. Sigurado ka nga gwapo ang rapist? Posibleng gwapo siya. Kaya nga nung madama niya ang mga biktima, nga way makabati og singgit. O kung mauday na, mahimo sa day ka nga suspect di ay kay gwapo man kato. Ako gwapo? Nikay, maayo tingali nga dili mo magkaabot og ang imong amahan dinhi sa bahay. Ma, nagsige pa siyang pangita nimo. Tungod kay gianugnan siya sa donasyon sa mga gusto magpatambal nimo. Og klaro kaayo nga kung makit-an ka niya, iya gid kang pabalikon sa pagpanambal. Oh, naunsa man ka? Ma, nganong naingon mo ko ini? Oh, Nikay. Kay unsa man ang imong nadiskubrihan sa dapit ni inti ka mapuniti? Kuan,
Wa. Wa? Pero nakitaan ba ninyo ang kahoy nga naglingkit? Oo, ma, nakitaan. Og makapahibong kaayo. Nga naman. Dito's kakahuyan. Kusog ang linog. Pero dinhis gawas sa kakahuyan. Way linog. Unsa? Nakabantay ka ba nga naglinog din, hima? Gabi eh? Oh, wow! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!